Human ang pagpusil patay kang kanhi Lamitan City Basilan Mayor Rose Furigay ug aid niini sa Quezon City. Nagsubo ang tibok syudad sa pagpanaw sa kanhi mayor. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, nagsubo ang mga mulupyo dinhi sa Lamitan City sa pagpusil kay kanhi Mayor Rose Furigay og aid niini sa dihang mutambong sa graduation ceremony sa Quezon City. Ug gani gihinumdom ang kanhi mayor sa iyang mga nakatrabaho ug mga natabangan. Naka-half staff ang City Hall sa Lamitan City sa Basilan kinihuman sa kalit nga pagkamatay sa ilang kanhi mayor nga si Rose Furigay ug LGU staff nga si Victor Capistrano. Kini atol sa pagtambong sa duwa sa graduation sa anak sa kanhi mayor nga si Hana nga mo graduate unta sa pagkaabogado kagahapon sa Ateneo de Manila University sa Quezon City. Samdan sab ang anak atol sa hitabo. Gipamusil sila dihang pasulod na unta sa universidad. Patay sa pagpamusil ang usa ka gwardiya sa universidad. Busa ang mga empleyado sa City Hall ilabihang nagsubo sa hitabo. So bilang boss din namin, she is very thoughtful, sweet si Mayor Rose, and stricta talaga siya sa trabaho. When it comes to trabaho, stricta because she wants the best. Every December, tiyan nagkatamin ang mga senior ko sa Tarisibi sa Lecunele, sa Lena LGU. We receive groceries and 1,000 pesos cash for all seniors akin na Lamitan. Lakip ang mga natabangan sa kanhi mayor. Sakit talaga sa amin. Ako nga hindi ko kamag-anak, pero hindi namin minahal at hindi din po ako ng aplikante dito. Siyempre masakit sa amin yung pinakita niya sa amin, both Muslim at saka Christian. Ang dami niyang naggawa dito sa Lamitan City, lalong-lalo na sa mga barangay health worker. Mahal na mahal niya kami lahat. At kung ano man ang aming mga hinanaing sa kanya, ibigay niya. Ang sospek sa pagpamusil nga si Dr. Chow Tiao Yumol, dugay na kuno nga nakabangi sa pamilyang Furigay ug pipila ka higayon nga nakasuhan og libel tungod sa pagpangdaot kuno niini sa pamilya. Usa ka ilado nga doktor sa Lamitan City ang sospek. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang klinik niini, pero wa nagpa-interview ang inahan ni Dr. Yumol. Diba? Sabi mo, wala ng kwento. Okay, tapos. Sumala sa Lamitan PNP, wala malambigit sa ilegal nga droga ang pamilyang Furigay ug aktibo ang kanhi mayor sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Wala kami na monitor na sila ay behind the mga drugs peddling dito sa Lamitan City. Wala po kaming monitor ng activity nila na sinasabi ni Yumol na sila ay drug lord dito sa wala po kaming monitor na activity po. Personal grudge kuno ang anggulo nga gitutukan sa mga otoridad nga hinungdan sa krimen. Tuwa pa sa kauluhan ang bana sa anhing mayor nga si Mayor Roderick Furigay ug anaa na sab sa maayong kahimtang sa ospital ang anak nga si Hana. Samtang gikondena sa Ateneo University ang nahitabong pagpamusil sulod sa ilang campus. Mipaabot sab sa ilang pahisubo ang universidad sa pamilya sa mga namatayan dala ang paglaom nga mahatagan og hustisya ang ilang kamatayon. Luwas matud pa ang campus og mas gipahugtan daw nila ang seguridad. Sara, sa pagkakaroon naga-offer og prayer ang mga kabanay, supporters o kaila kay kanhi Mayor Rose Furigay og aid niini og nagpaabot sab sila kung kanusa maabot ang mga patayng lawas nila. Okay, dagang salamat, Efren Mamak.